adunay katumanan. Sa unsang pamaagi, kung atong lantawon mga kaigsoonan, ang unang libro kasulatan sa Biblia, mao man ang Genesis. Kung atong ambakan kalit, huwag matay panahon sa mag-isa-isa sa mga libro sa Biblia, atong ambakan ang pinakakatapusan. Kung saan man ang pinakakatapusan? Pinadayag. Pinadayag or Revelation. Tigbasa pa rin. Revelation chapter 12. Brother Rosie, tamangin si Brother. Revelation chapter 12, verse 17. Atong uting kayon ila-ilahon pagayo kung kinsa kanyang babay. Verse 17. So verse 17, sa kingon, napumot pag-ayo ang dragon o nag-awas sa tanang kaliwat sa babae o sa tanang nagtuman sa mga sumo sa Diyos o nagmatinumanon sa kamatuunan. Lagi pa rin kay Jesus. Balik ka pabasa. Napumot pag-ayo ang dragon o nag-awas siya sa tanang kaliwat sa babae. Stop. Ang dragon, mga ni katong ang yawa. Kunya, matod pa napumot kaayo sa kaginsa? Sa dragon. Adi, ang dragon, kaginsa siya napumot? Sa babae. Sa babae o sa kaliwat sa? Babae. Babae. Kinsa man nga babae? At kung gamitin karoon ang pag-interpret sa Biblia, nga mo gamit ang ganung konteksto. Ang context, basa ha, kay 17 mara, ipataas kamay sa verse 3 and 4, 5. Unya may laing tinimantod nga nakita dito sa langit. May dakong dragon nga pula o may pito kini kaulo na pulo kasungay o may kuruna ang matag-ulo niini. Gikahig niya pinaagi siya ikop ang ikitulong bahin sa mga bituon sa langit o kitambog ngato sa yuta. May barong katubangan sa babae hapit na manganak ang tukbo niya ang bata ng mahimukso. Unya, gianak sa babae ang usang batang lalaki. Ay sa, unsay gianak sa babae? Ang batang lalaki. Nga maghari sa kalasuran. Ay sa, kung sa'yo may nabuhan ang batang lalaki? Maghari sa kalasuran. Parayo. Sa paagi, nahingpit kayo. Apan gisakmit ang bata o gidalag manto sa Diyos o sa iyang trono. Ay sa, asa gidala ang batang lalaki na maghari sa tibong kalasuran? Sa trono sa Diyos. Sa trono sa Diyos. Pangutana! Kaning bayhana ng anak o batang lalaki? Unya kining batang lalaki maghari sa tibuok kanasuran o kining batang lalaki nga naghari sa tibuok kanasuran gidala dito sa trono sa Dios pangtana kinsa man nga batang lalaki Jesus Christ. Amen. Kung si Kristo ang batang lalaki nga naghari sa tibuok kanasuran nga gidala dito sa trono sa Dios pangtana kung siya ang batang lalaki kinsa man ang babae nga iyahan. Mamire. Amen. So karon hinay-hinay na po nga naagiday pa nag-awa sa yawa o sa babae. Kinsa niyo babae? Maria. Si Belin Maria. Eksoon. Pinakatumoy na yun. Revelation 12, 1 and 2. Basa, palyo. Kunya nagpakita mo sa kadrago na kung tilibat ko dito sa langit o sa kababae nagbisting adlaw o nagtulog sa bulan o gikurulahan siya dusi kabituon. Ay sa naay babae sa langit nga gikurunahan o 12 kabituon. Basta. Hapit na siya, manganak o magtiyabo sa kasakit. Eksoon, paminaw. Gihulag buhay niya nga adunay reyna dito sa langit. Kina may kuruna. Pangutana, kinsa kong babae? Maria. Maria. Diyan na ito makita ang dako kaayo nga papel ni Birhen Maria. Ang kasulatan nagulagway nga siya reyna dito sa langit nga nanganak siya og batang lalaki nga maghari sa tibuok kanasuran, tanan kanasuran og siya gidala sa trono sa Dios walay lain kundi si Kristo kanang igsuot. Kung si Kristo kanang giisgutan diha walay lain ninahan kinsa man? Si Birhen Maria. Karon, matingala kita ngano ako kauban sa kumakauban ng mga kanhing pastor karon gabarog pagdipinsa ka Birhen Maria batok sa mga pastor nga kanunay
nagnasuko, naglago, nakig-away, nakigbato, nagdaot ka Birhen Maria. Pangutana, kung naay mga gapangdaot ka Birhen Maria, asa silang nabihan? Asa sila? Sako. Nga grupo, asa sila nga nasako? So, nagul. Eksoon, na may giisbutan niya, kaliwat sa babae. Pangutana! Pabantay mo, sige kong pangutana. Kaya nagpadayag mong budaan na mo gamit yung art of questioning. Fight man sa logic under sa philosophy. Karon, pangutana, kinsa man ang babae o unsay kimailhan sa kaliwat sa babae. Ganun na, dito ba na ito? Kinsa ang babae? Unsay kimailhan sa iyang kaliwatan? Ayaw ko basa iyon. Lucas, kapitulo 1, versikulo 48. Lucas, kapitulo 1, versikulo 48. Sa dili pa basahon sa kong iksuon, ako lang balikod ang akong tema karon. Unsa galing ni? Mariology. Ang Mariology, usa kini siya ka branch sa theology nga nagtuon mahitungod sa kinabuhi ni Maria. Ulitin ko siya. Basa. Tungod kayo, nahinundong siya kanako, na iyong tubos ka sa lutuon. O sugat ka ron, ang talang tao, mutawag ka na ko bulahan. Na ay kimailhan. Kung sa ikingon, sa panahon nga si Birhen Maria, gigamhan sa Espiritu Santo o kangahong sa Diyos, napabilin kaniya o siyang miingon. Gikan karon ang tanang katawhan, magtawag ka na ko? Bulahan. Pangutana, unsa man ang pundok sa katawhan, ang gatawag ka Birhen Maria o bulahan? Simbahan Katoliko. Katoliko lang. Ang laing na sinta, sige nilang awayon si Birhen Maria. Kita, sige lang ka, tawag ka Birhen Maria. Bulahan ka sa mga babae nga tanan. Sa dagay ko sa iyo, ano? Bayulit. Bayulit pa buta ko tuloy. Tulis man mga iman ni Katona. Muna, Ikson. Kita ang mga Katoliko, kanunay tagatawag ka Maria o bulahan ka sa mga babae nga tanan. Sa ato pa, kinsa ang kaliwat ni Birhen Maria? Mga Katoliko. Pilipinista. Kung ang Katoliko. Pilipinista. Ako nang tubago niya. After sa akong discussion, open forum to niya. Pag human, tanawan niyo ha, ang Katoliko gatawag kang Maria nga, bulahan. Nagpaila, timailan lang mga kaisunan, nga mauni ang kaliwat sa babae, nga mauni si Birhen Maria. Pangutana, giisgutan man nga ang yawa, kanunay na pungot sa babae sa kaliwat sa babae. Kung naay kaliwat ang babae, naay kaliwat ang yawa. Unsay timailan sa kaliwat sa yawa? Sigaway Maria. Sigig pangaway sa babae. Kinsa man to sila? Katong sigig sangyaw, daladala ang ngalan ni Kristo, pero gaawayon si Birhen Maria. Using logic again. Oyon ba mo? Nga, higugmao na to si Kristo, pero why labot iya ginahan? Dili, pwede. Dili kang oyon niya na. Ang still. Hindi nagpakatao. Ang tinuod nga nahigugma kang ginong Isu Kristo, nahigugma usab sa iyang inahan. Amen. Amen. Ngano ba kasuko man sila ka Birhen Maria? Pangutana, si Birhen Maria o si ginong Isu Kristo, kauban o kontra? Kauban. Ang yawa o si Kristo, kauban o kontra? Kontra. Kung ang yawa kontra ni Kristo, ano si Birhen Maria, kauban ni Kristo, kinsa may kauban sa yawa? Ako lang ingon na kauban sila sa yawa, pero ang pangutana, kinsa may kauban sa yawa? Katong nagdaot ka Birhen Maria. Amen! Amen! Muingon ang uban, lain is Brother John Galunio, muwalay kay Burag na suko. Ako na suko! Suko mo lang! Suko yun! Kinsa ba hindi mo suko?
nga ang inahan sa akong kiilang nga manunumos nga sa Ginoong Kristo ilang bukal-bukalan. Kinsa may tingas ito? Usap adako nga pribilihiyo alang kanako ang pagbarog, pagpanalipod sa inahan sa akong Ginoong. Tungod sa akong pagkamasalay kung wala ko ikapasigarbo, ako sa katawo nga makasasala, mas dagan akong mabuhat na sayop sa tibok adlaw kaysa maayo. Busa kong matagaan kong kahigayunan nga mabarog pagpanalipod sa inahan sa akong Ginoo, usa kanak kadako nga pribilihiyo alang kanako. Amen. May hinungdan igsoon na sultihan ko kamo. Ato namang nakita o dayad namang kaayo nga ubay-ubay karon ng mga tao ang misulay pagpangdakot ka Birhen Maria. Sa ilan ka? Isa sa atong dugma mga Katoliko, gitawag og perpetual virginity of Mary. Kunya ako kaniadto sa pastop ako, TV evangelist ko, apil ko sa gabugal-bugal. Gabot-buot og istorya, giignon ako, dili na Birhen si Maria. Kunya kung pangutan mo, rabata, nakita ka, gilagtan niyo sa diyo, takatubag. Mauna mga kaigsuna. Ako, punto por punto, naman tayo nisunod sa balayang puanan nga iya, ipanagiyahan sa Ginoo. Last 7 minutes? Last 7 minutes? Mauna, sa ubo na ito, na panahon nga nag-uban, medyo na klaro na ba na ito? Klaro. Kung saan papil ni Birhen Maria? Ina na ito, binilun. Lintado na ng oras, dili na ako mahatag sa inyo ang four dogmas of Mary. Ako na lang isamarize kinatibukan. Mauna ang dako kaayo nga papel o inana kabililhon si Birhen Maria kanato. Kabantay mo, mga kaigsoon, nga sa ato katolikong gugmaan kay ta ka Birhen Maria. Amen. Amen. Unya sila way lagot si Birhen Maria kay Jesus lang. Pangutana, kung tinuod ka nga nahigugma ka Ginoong si Kristo, kung tinuod mo yes Ginoo, dapat kauban pa din yung apel si Birhen Maria. Amen. Amen. Si Birhen Maria, di rin na pwede isip pa rin kay Kristo. Nga naman, tanawa ang kasulatan, niabot na lang 30 ang edad ni Ginoong sa Kristo. Wa, pagyapon siya nagbulag sa inginahan, uban-uban ng iyapon. Hantod nga niabot si Ginoong sa Kristo, 33 siyang panuhigon, naguban-uban ng iyapon. Hantod nga niabot ang punto nga si Kristo na lansang sa cross, na rito nagtinga, uban ng iyapon. Niya ilang iibulag. Kabalo ba mong ilang ibulag si Mama Mary? Kaya ang demonyo, ang yawa, kabalo nga si Birhen Maria mo'y mudugbog siya ang ulo. Nga nung kabalo man siya, kaya ang Genesis chapter 3 verse 16, 15, verse 15. Ang yawa man mismo ang gisultian sa Ginoo nga magbutang mo panag-away kali kalimog sa babae. Ang Ginoo mismo may namulong nga dugmukon sa babae ang ulo sa bitin ng mga yawa. Muna nga ang yawa o garikot o mga tao kuluhay na radala sa ngala ni Kristo pero perinti awayon si Birhen Maria. Kaya ka ba naman ang yawa nga buawot ang panahon kanil si Birhen Maria muna yung dugmuk sa ulo. Na may significant, ganaman, ang sala ni sulod sa tibuok kalibutan pinaagi sa usang tao. Kunya nagsugod pagibdi igsuon katong si Birhen si Eva ang babae ni kaon sa bunga sa tulungan nga maghatag og kaning kahibalo may tungod sa maayo ug dautan. Ingon nga ang babae mo hinungdan ani nga sala. Babae pod ang gigamit nga instrumento sa Ginoo haron nga kini mahatagan og solusyon o kasulbanan. Ingon nga si Ginoong Kristo ang bag-ong Adan. Si Birhen Maria usab ang bag-ong Eva na pinaagi ni Birhen Maria kitang tanan na kabatong og kaluwasan. Kay ang dugo ni Birhen Maria ang gigamit ni Ginoong Kristo pag-ula ngadto sa cross haron nga ikaw og ako makabaton og kinabuhi walay katapusan. Amen. Amen. Kaya sinya sa mga nag-exon na tayo na ako na nang tapuson na tagaanin mong panahon sa mga pangutana. Okay ba? Okay. Mga exon, kasi lang kayo, di pa man magdugay, di pa man may mamuli, magdugay pa man may sa vision. As of now, si Brother John Colonia, dinilang sa, dagang salamat, maayong hapon, kanakong kanakong. Maayong hapon.
Okay. Ano? Ikos lang? Ano nga? Ah, okay, good. Para din